Napiskat layra pare. Yung pinabalik-balik lalo ko doon era mga balay. Naugan na ko na nagdagmay yana. Magatok akong dagmay. Makatulak ng pare Gilbert. Kay bangin may diya kaguran. Para ako makagkagod. Makadi ako. Pare! Ano pare, ano, hoy, ano? Atin tuya pare. Maramdam kaguran. Ano ba, ano ka kaguran pare? Kay may dako dito dagmay balay. Hatogan ko. Oh, sus pare kaya tuwan pare Jim, binuram niya. Kantuan na lang pare. O sige, makato ako. Oh, sige, sige. Sige na lang iya ha. Ano, inuram mo. Oo. Sige, sige pare. Pinay pare, inay. Pare! Oy, pare, ano? Maramdam kaguran pare. Kaya ano mo't kaguran? Magkakagudon ta ako pare. Ano? Dagmay. Dagmay? Oo. Bro, sa kong dito pare. Oo, pare. Ano ka problema ito pare? Kaya wala din yung kaguran na. Kung wala nga, nagpong mo ni pare Gilbert. Ay, nakasaring iya, day mo. Tapos napis ka tiya, kinuli ko na iya kakulog pa. Sa mga buwaw na nanayo, makakadyan ako. Balik Sige, ako kaguran. katuwa dito, ato iya. O, sige. Kaya pagkanto, napiskat ka. Kau na niya, di akong kaguran, napiskat tiya. Pare! Pare, ano pare, bumalik naman. Kaya nakasaring ko ni pare Jim, ada ko na yung kaguran. Ay sus, pare nangalimutan ko yung balik ngayon niya to ato kan madi. Inuram mo yan true. Mas napiskat ka, pinabalik-balik mula ako. Sinsya na pare, kaya nangalimutan ko limtalo na kina. Ato na ngayon kan madi. O, sige. Ano na la? Makakadyan ako. Sige, sige pare. Iskat ya. Napiskat layra pare. Yung pinabalik-balik lalo ko doon era mga balay. Naugan na ko na nagdagmay yana. Napiskat layra. Mauli ako.